Maayong adlaw kanyong tanan labi na gid kaninyo, Attorney Elaine Bathan ug Dr. Rene Obra. Nalipay kay kog dako nga sa katapusan, mahatagan na gid og kasulbaran ang suliran nga sud sa taas ng panahon. Naghatag og kalibog sa akong sa akong hunahuna. Ako si Tony Minyo. Niya magpuyo sa Dumaguete City. Punto legal ning akong gisangat karon nga suliran. Bahin man gud ni sa yuta sa akong inahan nga kalit kaayong nabaligya tungod sa among kamagwangan nga babae. Niya ang mga panghitabo. Oh. Di magagikan. Ingon na naman ang dagway nimo. Sa dagat gud. May baw gid siya nga may kuyo ko siyang igagaw kay nanginhas. Mao ba? O niya, mauwaw ka kay wa kay kuha? Dili na mauoy. Naguol o gianugunan kong naghuna-huna sa inyong yuta nga gibaligya di ang barato kaayon mama tungod kay gihulhugan sa imong maguwang. Ha? Unsa na istorya ha? Ang imong igagaw ang pangutan-a. Kay tingalig makaingon tong maguwang nimo nga naghimo kog istorya aron buwangon ang inyong mga Nahibaw baya ka nga indiferente ka anak nako kay wag siya makagusto nga ako'y imong gipili. Inay ang pag-umangkon sa imbana. Da, tagdol man nimo eh. Ay waoy. Tagad gud suma. Nakamatngon ka ba nga tubayan nako siya kon magpadungog-dungog na? Lihay baya dayon ko anak niya. Kuno palandi ay ko nimo pugsa sa pagpauban nimo dinis inyo, dinis isla. No, di ko mapakita dinhi oy. Kay nahibaw ko nga moanhi gud na sila kay hangol gud og pista. Ato na ko sa mama. Unsa? Si mama. Ang imong igagaw, mao lagi naghatod nako anang balitaan. Si mama nga akong atubangon aron maklaro ng istorya ha. Tinuod na ga. Ako raman unta ng giprenda og 3,000. Pero kay do naman ko'y bayranan gud sa nagasto nako sa miaging pista. Maong nagpapuno na lang kog laing 3,000 ni Pari Roman. Kay wa manggid ko kwarta ga. Ha? Buti mo ipasabot nga nahawag og prenda palit ang imong yuta. Sa kantidad nga 6,000 lang, gihatag nimo ang imong yuta nga ang gidakon 9,997 square meters? Ma, wa ko mangutana nimo niini aron sudyaan ka. Kung nganong wa ko nimo bahini. Nakaila ka gid ako. Wa ko ilaing gihunahuna kundi nga makatabang pagani ninyo ni Papa. Tungod kay wa ko ilaing gihunahuna kundi ang inyong kaayuhan. Wa ko ilaing gidamgo kundi nga patilawon ta mo kaharuhay unta. Ugaling lang kay wa pa magikubuligis kapalaran. Oh, nakakita kog trabaho. Pero pila na ba sweldo? Mga makapadamang gani ko niyo din ginagmaragid itahon ug dili pa pirmi. Mao gani, ngawa na lang ko manangpit ni Muga. Pero ang imong manggong maguwang, mamugos man, nga pahikayon gyud ko kay daghan man siya gidang bisita, gikan sa Cebu. Tuwa gani niya pasak sa bahay sa usan nimo ka maguwang, kay dili man masud sa ato. Oh, niraman lagi mo din Ma, akong tangayon ni mo, be. Kay usirbe, maglargaw, ma. Ang para pamiliti ba, o ang bayad atong akong gingon ni mo. Unsa man na? Dito higayon ang akong nahibawan nga ang ako gidi ang maguwang ang nagpursige sa among inahan nga ipabaligya na labisag sa gamay na lang nga kantidad ang yuta kay gumikan sa iyang kamugira. Tiyaw mo'y nangimbitar og upat ka tao, wa pa'y labot sa duha niya ka mga anak. Unya, siya'y miangkon sa plite. Dili pa igo, gipanapi pa ang akong inahan. Kay gipabaligyaan ni niyag mga daan nga sinina ug duha ka mga habol nga daan gihapon nga hinatag sa iyang amiga. Pagkawa gipuangod, ugon niya, kabastos ko nimo.
Imong giulay sa pag-ilad ng atong inahan? Ha? Kaayo pa ni mo pusgagan! Sus! Dong. Kalma lang taon, nak. Dili ta maghimog isina din ha. Kaya mauwaw ta sa itong mga kaliwat sa palibot o sa ubang mga tao. Dili lang ta magbinastos, anak, ha. Maglarga lang, Miss Jessa, kaya tingalig, di pa ko makapugong sa kong kagalingon. Makakulata pa kong tao! One! Ay, salamat. Salamat ka nabalikan na langga. Si Rex ba nga ako iagaw? Nanawag, dili palang dugay. Maong muapas ang takto siya ni mo. Kaya ako manggisgutan niya nga, dili na tingali ta mahinayon og balik din uban niya, og sayang asawa nga, hapon nisa. Kaya nabaligyan ng yuta. Pero, maingon si Rex, nga ipaadto ko nun nimo ang nakapalit, og ipaingon, nga imong lukaton og balik ng yuta, Mau ba? Sige. Atong-atoon si Maninoy Roman. Aron hangyo nga lukaton ang yuta. Ingon ang ako igagaw. Nga okay ra nga iyang palabuan nimo ni Maninoy og lukat. Andam siya mubayad. Kay naluoy siya og ang iyang asawa nga hapunisa sa imong inahan. Ayaw, oy. Gamiton ko ng yuta, Maninoy? Usapa, dili bitaw na ko hingin lang ang imong ginikanan. Pwede ra silang magpabilin sa ilang gipuyan hangtod sa hangtod nga ilang gusto. Pero, moingon kang imong lukaton og balik, dili ko. Mura gid ko guwa magtunob og yuta niya to higayuna sa ako na dungog. Mura ko gibubuan og usa ka baril nga ice sa tumang kauwaw. Nanglipaghong gid ko. Nanglipaghong ang akong naong tungod kay wa ko magdahom. Nga sa ingon lang ito kasayon, gibalibaran ko sa akong tumong. Ang akong mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana, makatarunganon ba ang tao nga gibaligyaan sa akong inahan sa iyang yuta sa iyang gibuhat? Nakapangutana ko ini tungod kay wa manggoy grado ang akong inahan. Illiterate manggod taon. Mao nga ang misantop sa akong hunahuna nga usa ka pagpahimo sa usa ka taong kuwang sa kaalam ang nahitabo. Igo ra man ni nga makamaong mubasa og musuwat sa iyang pangan. Ikaduhang pangutana, wa pagipuruhan nga amo pang mabawi ang yuta ni mama? Ang kantidad sa pagkahalin, dili gid tukma para nako tungod kay akong nahibaw-an nga ang market value kuno sa mga yuta dito sa amo kaniadto kay tag 1,000 man per square meter. Kay tourist spots man ni. Ikatulo pangutana. Sama namo nga pobre ug way kasarang og buroka labi nagbahin sa yuta ang ireklamo. Wa pa gid ay mahimo aron mahatagan og hustisya? Kay sa pagkatinuod lang wa magimi ikasarang. Pero gusto ginata nako nga mabawi ang gipanag-iya ni mama. Kay naluoy na gid in taon ko niya. Labi na magpunay siya ingon nga nagbasol siya nga naminaw sa mga awhag sa badlungon nako maguwang. Ikaapat ug katapusan. Kung maluoy ang Ginoo nga may grasya moabot o do na baroy makatabang namo ang gid mabawi ang yuta, dali ra ba ang proseso? Palihog tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Tony. Maayong adlaw mga sukintig paminaw, kini si Attorney Elaine Bathan og kauban ng ako ang partner nga si Dr. Rene Obra, ang ato ang production staff ug mga artista sa RMN Production Center. Kami gihapon ang muhatag ninyo og tambag, tubag, solusyon, kalinawan sa inyong mga pangutana ug problema may punto medikal, legal, emotional, personal, behavioral ug mga problema sa ginadiling droga, problema sa pamilya, sa ato ang karelasyon, sa ato ang kapikas, sa ato ang banay. Pwede gina ninyo ipadala ang inyong suwat sa suliran_612@yahoo.com. Pwede sa datong ipadala sa ato ang Facebook account nga kini ang akong suliran official writers page. Pwede sa atong ipadala sa 3rd floor
Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Lain-lain o klase-klaseng pamaagi gyud mga sukintig paminaw ang amo ang gidalit ug gihatag ninyo para mapadala gyud na ang inyong mga suwat ug inyong mga suliran. So asay more convenient, hala, dinha na ninyo ipada ang inyong suwat ug suliran. Ayaw mo kaulaw, ayaw mo kahadlok, kay kitang tanan na gitay mga kanya-kanyang mga giagian, mga problema sa kinabuhi. And it's better gyud nga i-turn na to into a blessing. Kaning atong mga giagian, mga sukintig paminaw, musalig ta nga kaning mga problema na to mula bayra, pero pinaagi sa inyong gipada nga suwat, naatay mga listeners, no, mga sukintig paminaw, nga pareha po giagian sa inyo ha, nga pinaagi sa inyong drama, kami ni Dr. Obra, makahatag og tambag, og tubag, nga makatabang na hinuon mo nila, no? Ana, manggid na, no? We can always be a blessing to others, okay? Letter sender nato karong adlaw, mga sukintig paminaw, punto legal man ta karong adlaw, no? Ato siyang tawgon. Ato ang letter sender sa pangalan nga si Tony, no? Kabahin ni sa iyahang mga problema nga giagian, kabahin sa ilahang silingan, no? O kabahin pagid sa ilahang yuta. So una nihang pangutana, makatarunganon ba ang tao nga gibaligyaan sa akong inahan, sa iyahang yuta, sa iyahang gibuhat? Nakapangutana ko ini tungod kay wala manggod kuno siya grado. Ang iyahang, wa manggod grado ang iyahang inahan. Illiterate ko no read no write ba? Maong ni santop kuno siyang huna-huna nga usa ka pagpahimulos, usa ka taong kuwang sa kaalam ang nahitabo. Igo raman kuno sila nga makamao, no? Nga mo basa. Dili ra gyud pod actually, no? Ang kaning pagbaligya gyud natog yuta. Wa man gyud na ang pagbaligya natog yuta mo nang kinahanglan gyud nga mo follow gyud ta sa sakto nga proseso ug mogbuhat og sakto nga dokumento para magmatuod sa ato ang pagbaligya. Dili man gud ta kinahanglan abogado, dili pud ta kinahanglan number 1 sa klase para makahibaw nga mauni ang gikinahanglan para valid yun ni ang maong transaksyon, no? Ang kanang yuta, di na nato mabaligya or mabalhin kung di ta mo pirma og dokumentong gitawag na deed of sale, kung baligya, deed of donation, kung hatag. Okay? Now, sa inyong case, deed of sale gyud ni dapat kay pagbaligya man ni. Ang presyo, nagdepende gyud na siya sa sabot ninyo, no? Di po na kinahanglan grado. Pwede ra gyud ta mangutana, no, kung pilay palit or pilay value na amantay zonal value dinha sa munisipyo, pero tanaw na to nga ubos baya gyud kayo na ang price. Ang atong gitawag na fair market value. Ang kanang fair market value, mao na siya ang presyo nga tan-aw sa tag-iya igo, no? Mao nay value, mao nay balor sa yuta tan-aw niya. Pwede ta mangutana sa mga kasigbit na yuta, pilay halin aning yuta, tan-awon po natog daplins dan ba, naabay agianan, naabay right of way, no? Patag ba, nindot ba siyag posisyon, depende gud na sa inyong sabot. Yeah, on the part of the buyer, depende po niya how much she is willing. Kung magkasabot mo, okay nimo, gidawat nimo, then dili na ingon nga kay abiwa kay grado na ilad ka or na taken advantage ka. Kay sakto man kas pangisip. No? Ang importante lang, kakibaw ka sa value. How will you know mo na mangutana ka? Nga, primo ni presyo kay pikas o ang atbang, pareho ra ni naidana, muni palit, muni baligya, muni halin. So, pwede ni mo paubsan gamay, pwede po ni mo pasakaan gamay, no? Muni fair market value. So, dili na ingon nga kay abiwa tay grado, di takibaw mo tanaw sa fair market value. And, more importantly, kinahanglan nga katong deed of sale notaryado, kay para ma-ascertain pod sa notary public, no, sa abogado nga, nakasabot gyud pod ka, nga ikaw nga nagbaligya, kibaw ka sa consequences, nga human ka makadawat sa kwarta, ang tag-iya ani, siya na, wa na kay katungod anang yuta. Okay? So, di ko kaingon nga malkansi o di basta mo na ato ang process. Okay?
Kaduhang pangutana, wa ba gyud ay puruhan ang amo pang mabawi ang yuta ni mama, ang kantidad sa pagkahalin di gyud tukma para nako. Tungod kay akong nahibaw nga ang market value kuno sa mga yuta didto sa amo kani adto kay tag 1,000 per square meter kay tourist spot man ni. Mo lagi na ang ako ang giingon no nga ang importante kung ma-prove na to na although in a kontrata man na kinahanglan na meeting of minds. Kinahanglan nga ang buyer ug ang seller no maayog tinguha na good faith. Wala ni take advantage, no? Kay naman po instances nga kung ang contract giapilan og fraud, no, pagpangilad, no, nasayop lang accident, mistake, or gitiunan, coercion, duress, gipugos, no, giilad kana pwede gyud na nato siya mapa-invalidate, but we will have to prove it to the court. O gusto ka, no, inyong hanang i-check. Pero kung maingon lang ka, kung kaatong panahon na, nakasabot gyud pod ang imuhang mama sa pagbaligya, kibaw siya nga, maura niyahang makuha para atong yutaa, nisugot siya, voluntary to, mahugid to nga valid gyud ang sale. Unless, mao yun na, ma-prove na to, or makapakita ta nga giilad, gilinlang, gi-take advantage, no, gipuwersa, no, gipugos, no, kana, pwede na ito mapa-invalidate ang yuta, mabawi ninyo. But you'll have to go to court. Ikatulo, ingon na mo nga pobre ug walay ikasarang ug buroka labi na bahin sa yuta ang reklamo, wala ba gyuday mahimo aron mahatagan og hustisya. Kaysa pagkatinuod lang, wala man gud may ikasarang. Pero gusto gyud unta nako nga mabawi ang gipanag-iya ni mama kay naluoy gyud in town ko niya labi na magpunay siyag ingon nga nagbasol siyang naminaw sa mga awhag sa badlungon niyang maguwang. Now, mula gina akong giingon nga kinahanglan gyud sa pagbaligya manggod lagi natog yuta, kinahanglan maghuna-huna gyud pud tagtarong. Now, if you can prove, no, like I told you and like I said nga nailad siya, gitake advantage siya, wa siya sa saktong huna-huna, o pangisip atong mga panahon na pwede gina ninyo mabawi ang yuta. Pero moingon lang ka nga change of mind, ana lang niya atong time nakasabot gyud siya, then medyo lisod siya. But, of course, you can prove it. Dili lang na siya inana kasayon, pero kaya gyud buhaton. Ang importante lang, muduol gyud tag-abogado, kay kaso man ni, di man ni pwede nga, hoy, ambito, bawion to, mo pirma kag papel lang, dili man ang ingon ana, kinahanglan mangguna na to iprobar, labi na kung dokumentado, unya legal pud ang mga papilis sa pagbaligya atong panahon na, ha? Katapusan niya hang pangutana kung maluoy ang Ginoo nga naigrasyang moabot, o doon na ba ko'y makatabang na mo karon nga mabawi ang yuta, dali ra ba ang proseso? Di ko kaingon nga ingon ana kadali ang proseso tungod kay magdepende man pud na. Although in every case na amang yun na siya'y portion kanang gitawag nato nga mediation, nga magsuway tag na compromise agreement, nga pwede siguro no nga mag-meet halfway mo, nga magsabot mo kung unsaon ninyo pag husay ang kanang inyuhang mga concerns, inyuhang dispute, masturyahan man gyud na labi na kay pamilya raman, pwede ra gyud kayo. Dili madugay kung magka-amicable settlement. Pero kung dili gyud, sama ra sa mga uban o ordinaryong kaso, medyo madugay-dugay gyud na gamay. And magkinahanglan pud tag serbisyo sa abogado tungod kay sama sa akong giingon kaganina, dili man pwede nga igo lang ta mo pirma sa pagkansela. Kinahanglan man gyud ta mo agi pud sa legal nga proseso para maanalto ang deed of sale, which is sa court. Moadto tag korte, mo file ta og annulment of deed of sale and reconveyance of katong yuta para mabalik ug uli ngadto sa inyong mama. Okay? Mga sukintig paminaw, hinaut unta nga namoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan. Daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon. Hangtod sa sunod nga sugilanon din higapon sa to ang programa. Kini ang akong suliran gikan sa RMN Production Center. Radyo mo nationwide, Tatak RMN, daghang salamat, stay safe mga sukintig paminaw, ug maayong adlaw.
sa kaawit. Sakin lamang ka na. Maayong adlaw kaniyong tanan nga mga suking tigpaminawan niining handumanan sa usa ka awit. Ug ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong kaagi. Ako si Jai Jai. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga nag-uluhan, kunin mo na ang lahat sa akin. Kunin mo na ang lahat sa akin. Huwag lang ang aking lahat. Aking nagaw mo siya. RMN Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano pa daw siyang kaagi karon? May kining usa ka lalaki nga taga Sarangani Province ang ato matatampo nagdasangan nga Jai Jai. Wa pagaw eh. Ayaw sa man. Kaya ra? Aw. Okay ra man gaw kay gamay ra atong giinom. Sige. Nanawag na ko nimo kung okay na ba ka? Ayo ka bala ka gaw. Kaya ra nako nga makaabot dito sa Sarangani Province. Kaya ra lagi ni. Sige gaw. Apig dia ha. Sige gaw. Salamat. Bye. Piyong-piyong na sa ko eh. Karon inigabot na ako sa amo. Kondisyon ako. Ay, salamat. Nakamata na gid ka. Hala. Nagsandig lagi ko sa imong abaga, miss. Gani haragit taon ka og sinandik na ako, no? Magsigigod ko og duot og balik nimo. Oh. Pero mobalik gid ka. Sorry kayo, miss, ha? Okay ra, uy. Ako lang kang gisabot kay nakainom baya ka. Nahibaw lagi ka. Nakadungog magugog ka itong may ikasulti ka sa among cellphone. Ay, mau ba? Asa di ka manaog? Layo-layo pa, uy. Ikaw, asa man ka manaog? Sa baluyan. Hapit na di ay. Baluyan naman na disunahan. Di. Ila-ila sa dito eh. Lain kayo nga musiki teksturya niya. Wata magkailanay. Maog yun. Ako na si JJ. Ikaw? Leia. Ilan na lang ka minutos, manaon ako. Pwede ko mangayos sa mo number? Okay ra, uy. Ambiyangin mo cellphone, be. Kaya akong itype ang akong number. Kumusta? Maorag gihapon, gwapa. Anak ba? Nanawag lagi ka, Jai. May tuyo ka? Walang. Ganahan ako nga magka-close ta. Kana kun okay ra nimo. Okay ra, uy. Kana pa? Dagan kong mahimong friends? Unya, okay ra nimo nga manawag ko nimo permi. Okay ra kaayo. Dili pa masig ko busy rong panahon na. Salamat, Linga. Naunsa naman ka, Jai Jai. Sukad nga nauli ka dinhi, nagsige ka na malag at tubang anang cellphone mo. Kisa man na imong kaistorya, imong uyab. Dili mo eh. Ako rin ang amiga nga akong kasturya. Abi na kog imong uyab ang pirmi nimong kaistorya sa cellphone. Nganom de og. Akong uyab ba? Kung imo pa ng uyab, pagminyo na, aron makakita na kog apo. Mama baya. Unsa mo ko nang
Dili ka masuko. Masuko kit ko, kung dili nimo isulti. Unsa lagi na? I love you, Lia. Jay, Mano'y tinuod, Lia. Abi nimo, sa sige na to og chat, og tawaganay. Nibati na ko gugma nimo. May chance pa ko nimo. bitaw oy. Masulti na lang ko nimo sa tinuod. Katong nagsakay ta sa van, ganahan na kayo ko nimo. Ha? Tinuod? O lagi. Mao gani nga, ako nagagipasagdan nga ni sandig sa akong abaga. Oh, nga sa ato pa. O, Jay. Ako nagagisugod. Salamat, Lia, nga. Imo ra gid kong gisugot. Salamat gid kayo. Noon siyam ni si Lia. Nga dili naman mutubag og tawagan. Mo-text ko. Dili mo reply. Paano mo gani siya? Naon sa man ka? Nung di naman ka mo reply sa akong mga text. Ug tawag kam sa ka, di ka magtubag. Pasensya na ka, Jay, ha? Busy ka kaayo ko ron. Kaya nag-asikaso ko sa akong passport. Nagplano umangod ko nga matrabaho sa gawas. Aw, kung mao nang wa na kay time nako. Kay busy ka. May pag magbuwag na lang ta. Ha? Ngano magbuwag man ta? So may kapuslanan nga uyab ta. Nyawa kay panahon ako. Magbuwag nga ta eh. Kalimti ko kay kalimtan ta saga. Mo ba? Nakayab taday kapag ulit mo sa ato go? O gaw to. Pero buwag na yun ay. Uy, saya nga po eh. Wow, tatin mo bogi. Naglagot mo gud ko gaw. Kay wa si time nako. Kay nagsigi og asikaso sa iyang passport. Kay mugawas ko no siya. Imo pa ito, gipaila-ila ko go. Kay ako na lang to. Ang saba eh. Ato na to kalimtan kay dili na mahitabo nga magkita pa mi atong Lia. Ay, salamat taon. Mamanagid ang among trabaho. Maka-relax tagid ko. O maka-Facebook ko na pod ko. Uy, ano? Si Lia maning i-chat na ko. Ug nangumusta. Akong tawagan, be. Abi na ko og ni trabaho na kasgawas. Wa pa, uy. Nag-apply pa ko. Kumusta naman ka? Nia, naghandog gyapon nimo. Ha? Asa di karon? Nia sa Davao. Uy, di ay. Magkita tabi. Di aram sa Davao. Sorry kayo atong gibuhat ako, ha? Init lang akong atong higayon na, good. Okay ra, uy. Nakasabot ko nimo. Kay, wala sabi ako'y panahon nimo ato. Lia, magbalik ta. Ha? Ang tinuod, love pa man ka na ako. Musugot ka nga mag-ulit, ha? Sige. Paano nga nag-ulit na mo sa imong uyab go? Nalipay sa bitak bugaw nga, isugot si Lia nga mag-uli, ni. Dadaan na imong uyab din go, kay ato na himbisan. Huh? Unsa, isda kay himbisan? Sige lang gaw. Ako lang tong dadon din sa atong gitrabuan anong magkaila mo. Mo din imong uyab go? Guwapa mo di eh. Guwapa, kung way tapad. Hoy, gaw. Mata ni mo, ha? Pitim ko di mo nakatutok ni Lia.
Ako nang uyab, ha? Gawi, wa. Nagunaan na ako ba nga, kung kamoy magkadayon, gwapo-gwapang yung mga anak, mga hitsuraan man mo. Makalingaw kayong may agaw nga si Toto, no? Lingaw ikastorya niya, sipat pa yun. Mao gyud. Ingon ana na siya kasipat pero buutan mo sa da. Maayo hinuon. Lia. May ihangyon ta ko nimo. Unsa man na? Magtipon na lang ta. Ha? Unya, mularga pa biya ko sa kawas. Okay ra mo gud na. Dili naman ta mga bata. Magamping lang gud ta nga dili ka mamabdos. Kung may imong gusto, sige, magtipon ta. Di araw nang imong paniud to, oh. Uy, salamat day. Hulungi sa nakadiyot ang imong gibuhat. Kaya akong trapuhan ng imong likod. Singot na kay ka, oh. Salamat ha. Ay, di magawa. Naway, tigtrap po si mong likod. Pag minyo na lagi, aron may matiman po ni mo to. O yan ko mapinyo ko na. Makikita ko parihan mo, Lia. Uy, di good ka makikita na gaw kay nag-inusara na ni Slia. Magpamedikal ka? Odong, kay ko'y kaloy-an sa Ginoo. Makalarga na ko sa kawas karong December. Sige day, kuyugan ta ka. Nahagmong ka sa medical? Odong, wala ko'y paglaom nga makatrabaho sa kawas. Sige lang day. Ay lang gud pugsagot. Mananghilang ko ni mo dong. Mangita lang ko og trabaho. Asa mo ka man trabaho? Dinhilagot sa Davao. Kay laayan man pugkugod nga magsige og pundo dinhi sa atong gipuy-an. Sige day. O, unsa? Dili ka mo uli diri sa ato? Dili lang dong uy. Kay kaas na kayo pliti dong. Unya, asam kang puyo na? Ari lang ko sa akong kaila dong. Sige day. Pag-amping di aday ha. Mo rin wala ko kakitang Lia nga mapas ni mo. Nanarbaho na di ay. Ugaw? Kinamasan nga mo trabaho to sa Lia gaw kay. Wapamasan mo yung anak. Maulig ikaw? Ako na sab siyang gitugtan. Aron, dili maglaay ba? Oo, maugid. Kuan day gaw? Nang basig sa sunod semana ba? Dili na magkauban hindi sa trabaho? Nga naman. Nako'y pala yung project. Kinahanglan nga ako'y mga nagtrabaho ini. Sige gaw. Ayo-ayo. Day, kumusta man ka diha? Okay raman. Naunsa man ka? Nakay problema? Wa, uy. Ako na ni-off ha. Kaya na ko'y buhaton. Day! Iyan ang gi-off ang iya cellphone. Naunsa mo to sa Lia? Salamat ba Jay, kay nagkita ta. Isulti ko ni mo. Unsa man na bay? Si Toto ba ang imig agaw? Nagpadalag yung kwarta nito ni Lia. Ha? Basig na sayop lang ka ba eh? Nga nagutaw nga magpadaman siya. Nga, ako man ang magpadalad ng kwarta ni Lia. Okay na ibuong ko bay. Anong nagpadalag kwarta si Toto? Bay, ayaw lang papatagag storya ha? Ako pataka bay eh. Nakakita dyan ko sa resibo nga. Nagpadalag kwarta si Toto nito ni Lia. Di na tinuod gaw eh. Ano ko to, magpadaag ko kwarta sa imong uyab. Tug-anan nas tinuod gaw. Basing nagpada ka tinuod. Kaya nakabantay ra ba ko nimo? Nga naibo ka ni Lia. Ay, wala ikaw. Di na tinuod. Ano maklaro ni mo? Pangutan na sa Lia.
Wa ko mamasangil nimo. Nangutanar ako. Dili na tinuod. Day. Basig nagmata lang kog buntag ini ha. Naunsa ka? Basig uyab na musto to. Sapa itong Jay, uy. Pataka mo lang kagyawit diha. Day. Manghinaot lang ko nga wa ka magbinuang sa tong relasyon. Ay. Kumusta na karon si Leah? Hapit na 2 ka buwan. Nawa siya makontak na ako. Oh, inanuhog. Basin si Leah na ni. Ako mlining manghod. Day, hello. Hello, kuya. Ayaw kalimot ugma, ha? Saon sa man? Datan, awa. Nakalimot lagi ka. Ha? Kasalay ko ugma. Basig dili ka maari. Uy, ayaw ka bala ka. Muanha ko. Mustar magka, Jay. Mawarga po tayo. Ulit ako. Ay, pastilan. Kung way kaslo na itong kaliwat, di yun ta magtapok-tapok ini. Mawagin tayo. Si Tuto, asa man na nagtrabaho? Naaraman din sa dinis dool tayo. Lupid yan, di kaya Tuto, kay Minyo naman. Ha? Minyo na Tuto? O, Minyo na, oy. Guwapar mag-asawa. Dada po yun doon sa eskwelahan, ay. Unsa tayo? Naamas lang di haron, ato akaw. Gaw! Ikaw mo guni. May mo bagong musod gaw, Toto? Kuan, gaw, kining... Sige na. Man, isa ka naman kasulti. Jay? Wag yun ko masayop sa kong gituan. Nauyam ka mo. O karon nagtipon pagin mo. Paselo ako, gaw. Liya, anong imo man nagibuhat ako? O sabay saang ako nahimo ni mo? Imo man magitudahan nga uyab. Amo na lang kitinuod. Kasakit na imong ibuhat ako, day. Ang ako pag-agaw, ang imong giilis na ko. Paselo ako, gaw. Sa una pa, naibog na ko na diya. Hangtod nga, nagsinabot ni. Grabe mo. Wa mo'y kaluoy na ko. Sakit kinang gibuhat na yun ako. Sakit kini. May gusto ka, aking mahal. Mura ko og mabuang itong higayon na. Nga nakita na ko ang akong uyab. Kauban sa akong igagaw. Kaninyo, Lia, ug gaw Toto. Hinaot na nako nga magmalipayon kamo sa inyong panag-uban. Dinhin na ng kutob ug daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power sa RMN. Mao kita mga higalang kaagi ni Jai nga taga Sarangani Province. Uban sa awit nga iyang gipangayo, awit nga regulahan. Kunin mo na ang lahat sa akin. Kunin mo na ang lahat sa akin. Ang mga kaagi gibata na doon sa radyo ni Ricky Orsuelo galing, magubos sa direksyon ni Priscilla Regala. Kamuusap mga higala, mga sukin di paminaw, kinasing-kasing kong gidapit sa paparaw. Sa inyong nakalain-laing kaagi sa kinabuhi, nga naglibot sa usakawit. I-address lang ni ining tulumanon, handimanan sa usakawit, care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Ubaga ipada sa handimanan official Facebook page.
Hanggang sa sunod kayon, tikan salamat sa inyo, pa. mo siya.